Mikabat og 25.5 milyones pesos nga tabang pinansyal ang gitunol sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa tulo ka mga lungsod sa Isla sa Bantayan. Mismo si Gobernador Gwen Garcia ang personal nga nitunol sa mga tseke ngadto sa tulo ka mga mayor sa mga lungsod sa Madridejos, Bantayan ug Santa Fe. Gitagsa-tagsa gyud og adto sa gobernador ang tulo ka mga lungsod aron paghatag sa mga tseke atol sa iyang pagbisita ug balik sa Isla sa Bantayan niadtong Nobyembre 27. Ang lungsod sa Bantayan mao'y kinadak-an og nadawat nga niabot og 10.5 milyones pesos samtang tag 7.5 milyones pesos matag usa sa Madridejos ug Santa Fe. Kini nga tabang pinansyal gikan sa Kapitolyo gamiton sa maong mga lungsod sa ilang nagkadaiya nga infrastructure projects nga mapuslan sa ilang mga konstituwente. Apil sa ilang nadawat ang tunga sa milyon ka pesos nga gihatag sa Kapitolyo sa matag lungsod isip ayuda sa ilang mga galastuhan sa pag-host sa tulo ka adlaw nga suri-suri sa Sugbo niadtong Nobyembre 27 hangtod sa Nobyembre 29. Kini nga hugna sa suri-suroy panagtambayayong sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug sa Mactan Cebu International Airport Authority. Apil sa nitambong si Presidential Spokesperson Harry Roque. Tipik usab sa ilang nadawat ang ilang premyo sa pagdaog sa suri-suri sa Sugbo Northern Escapade niadtong Enero ning tuiga. 4 milyones pesos ang premyo alang sa Bantayan ug 3 milyones pesos alang sa Madridejos. Kabahin usab sa ilang nadawat nga financial assistance ang gisaad ni Gobernador Garcia nga tag 2 milyones pesos sa matag mayor nga nitambong sa tigom sa Provincial Development Council kun PDC nga gamiton usab alang sa mga proyekto nga infrastruktura sa ilang isig ka lungsod. Ang tulo ka mga mayor uban sa ilang mga vice mayor ug mga konsehal pulos mapasalamaton sa dakong financial assistance nga ilang nadawat gikan sa Kapitolyo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.